The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My little children, these things I write to you, so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. That's in 1 John 2:1. The Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Luke 19:10. I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel. Isaiah 45:2-3. Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the weak, and to those who have no might he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Isaiah chapter 40, verses 28-31. When you roam, they will lead you. When you sleep, they will keep you. And when you awake, they will speak with you. For the commandment is a lamp, and the law a light. Reproofs of instruction are the way of life. Proverbs 6:22-23. Do not remember the former things, not consider the things of old, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Isaiah 43:18-19. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Isaiah 41:10. I have made the earth and created man on it. I, my hands, stretch out the heavens, and all their host I have commanded. I have raised him up in righteousness, and I will direct all his ways. He shall build my city, and let my exiles go free, not for prize nor reward, says the Lord of hosts. Isaiah 45:12-13. Sa dili pa kita magapadayon sa ato pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, let us prepare ourselves. Let us examine our conscience. Kung naa pa kita'y gitaguan nga mga sala nga itong nabuhat niining adlaw. Kining mga sala mahimong babag. It becomes barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, anaay
paagi nga kita mahibalik ngadto sa Dios kay sa panahon nga makabuhat kitag sala, mabugto ang atong pagkikambitay sa Dios. Therefore, to restore, gihatagan kitag paagi sa Dios. Grasya ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Alang ka rin mo higala nga wala pa'y kaluwasan, diya kanimo, gidapit ka sa paggamit yan ang imong free will and make the most important decision throughout your entire life, the decision to believe in Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 ang sige sulti diha. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo na usab nining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagtubo niya sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo ning dapita pag-usab aron kami makapadayon nining among pagtuon sa imong pulong nga maoy labing manungdanong higayon sa tibuok namong pagkinabuhi ning adlaw. The most important time nga diin kami makapakigambitay diya sa imong mga pulong. Bani kami, hatagi kami concentration sa among pagtuon sa imong pulong ning adlaw, O Dios. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kini grasya nga among giangkon. Kinta na namang ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas. Amen. May adlaw sa tanan o welcome na usab sa atong Bible study ni ining adlaw o niya pa kita magadupot sa atong tunanan, the topic, the doctrine of grace, grasya. O tataod na kitang punting gayud sa atong pagtagad ni ini o maybe after 2 days mahuman na nato kini karon o siguro ugma ato na kining humanon kay ana sab kita bag-o nga pagtulunan nga tong sugdan in 3 days time. Okay, so niya pa kita sa pagtuon sa doktrina sa grasya. Ang grasya mao'y pulisa sa Dios o mao kini atong gitun-an, gisunod, gisubay nga ang tanan nga atong nadawat gikan sa Dios grasya. Dili kita takos, we do not deserve it, we do not work for it, we do not earn it. Bisan ganing kinabuhi nato grasya. Dili kita takos. Ang Ginoo di ta takos nga mabuhi pa. Pangumikan lamang sa grasya, kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios nga kita nagaginhawa pa, right? So karon padayon kita sa pagpahimos ni ining maong grasya. To ni usa ka punto nga akong dadon diha kanimo nga usa kini sa labing mainungdanon, very significant thing alang kanato mga magtutuo nga we have to be aware of o kini mo kini ang atong pagkatao na pag-usab, okay, our being born again into the family of God. Gani mga sakop lang kita karon sa harianong panimalay sa Dios nga kining atong pagkatao pag-usab is totally God the Holy Spirit's miraculous work. Dili sa atong paningkamot, dili. Wa kita maluwas, wa kita mahimong nataw pag-usab kumikan sa atong buhat.
dili atong gimbuhaton gini, not man's, kundi ang lihok kina miraculous work sa Dios Espiritu Santo. In fact, it is pure miracle. Matawag nato nga pure miracle. Miracle as it is. Man, of course, ngayon lantang man representing the human race. Sa kanatong mga magtotoo. Miracle as it is, man, kitang mga magtotoo, do not deserve it. Do not earn it. Do not work for it. Nga naman, tungod kay it is absolutely God's work. Iyaharaman ka ng buhat. Hence, ang usa ka magtotoo, ang tinuod yun, true born-again person, is a miracle himself. Milagro gyud siya mismo. Siya nga magtotoo, igo lang siyang may appropriate, may sanong. He simply appropriated God's invitation to put his faith alone in Christ alone. Iyang kanang gamit ang iyang pagtuo ngadto kang Kristo lamang. And boom, he got saved. You see? Mao na ang nahitabo. 1/60th of a second, siya nahimong luwas. He got saved, o siya na tao pag-usap. That's a miracle. Gusto? Iba din na milagro. That in and of itself is grace. Kita ni mo na? Grasya. And as believers in Christ, ingon nga kita mga magtotoo naman ni Ginoong Jesucristo, we now are enjoying the benefits that go with our being born again. Iba ka unsa ni? Nga mga benefits nga itong nadawat, gikan sa Dios, grasya ang tanan. Kita nahimo ng mga sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Royal family of God. Unsa pa? Kita nahiusa na, nadugtong na sa persona ni Ginoong Jesucristo. Pinaagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Through the baptism of the Holy Spirit. Mao kana ang process. Gawas pa niya na, kita gisuluban na. We have been imputed with God's perfect righteousness. Gisuluban ta. Karon nga mga magtotoo, kita, gisuluban na kita sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Ako ng Diyos mo tanaw kanato, dili na kita mga hinukman, kung dili unsa, na matarong na. We have been sanctified, na binalaan na. Maunay positional sanctification. Gawas pa niya na, kita gisilyuhan na, gitimbrihan na sa Diyos Espiritu Santo to indicate nga we are now personally and privately owned by God. Gipanag-iyahan na kita sa Diyos ang magbubuhat sa langit o sa yuta. The Creator of heaven and earth. Gawas pa niya na we are now God's children. Naman na sa Roma 8:16 ug Juan 1:12. Okay? Gawas pa niya na nga itong mga ngaan, gisuwat na, are now written in the Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Di na. Di na kana mapa, di na mabura, cannot be blotted out. In short, sa laktod nga pagasulti, we are now eternally saved, cleansed by the blood of our Lord Jesus Christ, nga mao ang atong manluluwas. Wala ni pagpahinumdum kanimo, unsa ka minungdanon gayon nga atong kinabuhi karon. Minungdanon alang sa Dios. You see? Okay. Now, padayon ta sa atong gibiyaan, kagahapon. Kaya ato kining tiwason lagi ugma, mahuman na gyud tanining atong
tuki nining maong doktrina. Now, kagahapon ako kang giingnan nga the more doctrine nga atong makatunan, the more we come to love God. Right? Mosamot ang atong gugma ngadto sa atong Dios. Now, mao na nga gikinahanglan nga atong ang kunon kanang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Every believer has to have the mind of Christ. Learning doctrine is equivalent to thinking doctrine. Now, the more Bible doctrine in our mentality of the soul sa atong kalag, the more we can have capacity for life, capacity for blessings, capacity for kanang handling all problems in life. You see? Kini bertod, kini matawag na tong bertod. Nga grasya nga kanang sangkap sa Diyos kanato. Kini is byproduct sa atong pagpadayon sa atong spiritual momentum. You see? Okay. What about the believer who neglects the metabolization of Bible doctrine in his life? Well, of course, ato naman ang gingon kagahapon nga ang kahoy o a tree is known by its by its fruit. Mao man ay saying, nagaingon man. He is only a product of his decision, right? Kaya ang Biblia nagaingon man diya sa Roma 8:5, for those who are living according to things flesh, according to their flesh, do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. So, kanang flesh, diya is imong pagkakarnal. Now, ako ningi refer sa usa ka magtutuo nga nakasala o nagapadayon sa pagpakasala, then, mo na, it's just a product of his decision. Karnal siya. Now, di ba itong giingon ni mo kagahapon nga carnality and spirituality are mutually exclusive. At bang na sila, di na sila magkapariha. Either a believer is carnal or spiritual. Basta? Now, unsa may mong piliyon? Gusto ka bang makarnal o ma-spiritual? Now, of course, na makay kabubuton lagi, makapili ka man. So, iba ka, katong ihisgutan po ni kagapon nga, ang open secret alang ka na itong mga magtutuo mo ka ng Operation PTA, that we have to be in the right place, at the right time, with the right attitude. PTA. Now, mo ni open secret. Now, dili ta makabase sa atong espirituhan ng kinabuhi sa atong personality. Dili. But on what is inside, unsay ana sa sulod sa mentality sa atong kalag. Noon, ang personality dili man sala. It's not a sin. So, ayaw basihi ang imong personality. Basihi ang unsay ana sa sulod sa imong kalag. Now, our mind then as believers is the issue. Mao kani issue kani atong pangunahuna. Kay gibombardyuhan man tas mga pangunahunang tawanon, kalibutanon, mga ngilad, mga dautan nga ihang Satanas. So, mao man ni mando sa Dios nga usba kani inyong pangunahuna, pulihi, saturate, lukpa kanang imong hunahuna, saturate. Mo bito ning atong pagtuon lagi method na to is inculcation, repetition. Aron gyud mo dot gyud sa atong managing inner sanctum of our soul. Ug mo na atong gamiton sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. So,
Akong balikon nga, do not be concerned too much with your personality to be changed. May uban na itong mga fellow believer nga naningkamot ko sila nga usbon nila yung personalidad. No. Do not be concerned too much. Because once you continue, paminaw, samtang ikaw magapadayon sa pagsibog sa unahan sa imong espirituanong pagtubo, ang imong personality automatically improves. Maunay byproduct, maunay kanang resulta sa imong espirituanong pagtubo. Kinahanglan hinumduman nato nga that a believer has encountered and shared with our Lord's ning ambit na manguta sa kamatayo ni Ginoong Kristo, sa paglubong ni Ginoong Kristo, sa kanang kabanhaw ni Ginoong Kristo, siyang pagsaka ngadto sa langit, ug sa iyang paglingkod na sa tuong kamot sa iyang amahan dito sa langit. Now, kung malikon to Roma 8:5 nagaingon kini nga, for those who are living according to their flesh, meaning spiritual o carnal, do mind the things of the flesh. Ulipon lagi sila, gidumala lagi sila sa inang kinaiyang makasasala, old sin nature. So, for those who are living according to their flesh, carnal sila, do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Mga espirituhanon, mga Diyos nun, nga mga panguna-una. Now, ato namang nahibawaan nga, usa ka karnal nga, magtutuo lagi is a loser, miserable, disorganized, confused, under God's discipline. If he continues to perpetuate his carnality, mao na atong giingon kagahapon is a strong statement. Sa diha nga ang karnal nga magtutuo kanang magpadayon siya, continues to perpetuate sa iyang pagkakarnal. Musangko ni sa pagka-reversionista. Mga bali ng tanan. Mga bali. Okay? Kaniyan to ang iyang gugma, mga pagtuon sa pulong sa Diyos karunwana. Kaniyan to, usari iyang asawa karon daghana. Ako lang nag-i-exaggerate kay kanambot pa sa bot ka na, nangabali na ba? Di na mao ang iyang pagkinabuhi. So, karon kaya nagpadayon maging siya lunang sa mga kasalanan din. He becomes useless to God. Diba ito nagingon kaghapon? Nahimo siyang nahihinungdan, na'y kapuslanan. Now, fellow believer, I'm addressing this to you. Can you afford to be in that kind of condition in your spiritual life? Makaako ka ba? Nga mo na imong kahimtang. Imagine, ikaw pildi, loser. Ikaw makaluluoy. Ikaw magakinabuhing nagakaguliyang na. Nagakayamukat na. Disorganized. Confused. Nagkalibog ka na. Nagkaunsa. Yes, nagkalibog. Ikaw, ubos ka na sa pagdisiplina sa Diyos. Kaya anak ka man sa Diyos. You see? Ito ng uban nagpilosopo siya abita kay dili ko disiplinahon di ay kay di man ko magtotoo. Oh yes, dili ka disiplinahon kay di magkaanak sa Diyos. Susto? Kadto mga anak sa Diyos may disiplinahon niya. Parehagod sa atong tawhan ng mga ginikanan. You see? Gagmay pata. Kasalata, magsakpan kita ng nguha o pipila ka mga sintimo diya sa bulsa sa atong amahan.
Sakpan ka man, di. Unsa? Pantunon ka. Kaya anak ka man niya. Ang bata nga dili anak, dili niya ilabtan kay kanang di man niyang anak. You see? So kay kita anak man sa Dios, disiplinahon ta sa Dios. Nya mo yung ka nga. Bita kay di ko disiplinahon kay di man ko anak sa Dios. Di ka disiplinahon pero hinukman mga judged. Hinukman. Gihukman ka naman. So may pilion ni mo. Hinukman o pantunon lang. Na mo na, pili ka. You see, sa ito nang balik-balik ni mo, it's a matter of choice. Again, let us repeat to emphasize here. How do we become useless to God? Kita mga magtotoo. We become useless to God by being negative to the Word of God. Negative. Wa na tayo gana. Wa tayo pagpanumbaling. Wa tayo kainit. Wa tayo gugma. Wa panahon. So, okay. Every time a believer sins, he experiences temporal death. Temporal nga kamatayon. Kitang magtotoo should be aware or should beware in becoming cosmic. Doon sa maning cosmic by entering into the two CDs. Ang CDs, cosmic dynasphere. Si Satanas na ay duha ka mga dynasphere. Samtang ang iha sa Dios usara divine dynasphere. Kini si Satanas di man gyud pa iwit. Okay? Di siya pa wahi. Naagi siya duha. CD1 o CD2. Ang CD1, arrogance complex. Pagka mapahitason. Ang CD2, hatred complex. Pagka madinumtanon. Now, magpuli-puli na sila kung magsigi kag lunang sala sa sala. Now, I'm talking to you as a believer. Now, ang usa ka magtotoo nga ingnon ta fragmented. Mura pag nagka bungkag na, fragmented, is a believer whose mind nagbasbas, meaning confused, disorganized. Now, ato nang ingon nimo kaniadto nga, ang tentasyon dili sala. Temptation is not sin. Only when you succumb to the temptation that it becomes sin. Okay? Timanin na. Dili sala ang tentasyon. Ang imong pagsugot sa maong tentasyon, mahimo na ng sala. Now, mo na nga kita, magbantay kita, magmatngon kita. Ini atong pagkinabuhing Kristiyanon, kay daghan ang mga unsa, kaya ng occupational hazard, nga mo balda ka na to, mo prevent na to sa pagsibog sunahan. Si Satanas, mo na iyang goal, mo na iyang tumong. So, mo na nga, we have to set our mind on the things that are above, dili sa mga butang nga ni adinis kalibutan. Now, in diha sa Colosas 3:1 ug 2, nag-ingon ng 1, kining duha ka mga bersikulo, the commands for every believer to do. Sa buhaton nato sa ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, the phase 2 of God's protocol plan. So, inumdumi nga atol sa kang Ginoong Jesucristo nga ginganlan og judgment seat. Okay? Kanang bima seat. Kining judgment seat of Christ, mo banos ni, mo puli dayon sa human kita masakgaw. After we have been raptured, all believers, okay? Inig abot sa rapture, mo banos dayon kining
judgment seat of Christ. Na kining judgment seat of Christ, dili na paghukom, kundi awarding ceremony of believers. Kay before that, evaluation time. Pag himuan ta o pagtasal. Evaluation in Visayan is pagtasal. So, himuan ta o pagtasal, evaluation sa atong mga binuhatan din is kalibutan. Kung kanang mga binuhatan iya ba sa Dios o iya sa kalibutan. Either human good or divine good. So, kadtong kanang nabuhat na to pinasikan sa pulong sa Dios mo to divine good, divine production. So maora to'y gantihan atol dinig judgment seat of Christ. So samtang niya, so God is going to evaluate our deeds, whether they are wood, hay, and stubble, human good, or gold, silver, and precious stones, divine good. So, nagtiman na nato gini. Now, of course, usas mga gisanggap sa Diyos kanato, of course, mo ni ang Yahweh nga kita nahimo ng mga Kristohanon, umikan kay gihatagan usab kita sa Diyos niining pagtuo. One that God is providing us believers is faith. O kanang faith, pagtuo, niya sa Hebrewanon 11:1 nag-ingon man nga, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So, muna nga, diha usab sa Roma 10:17 nga kanunay nato ng giikutlo, ang pagtuo moabot pinagi sa atong pagpaminaw. Pagpaminaw sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Okay? Now, of course, kining pagtuo gihatag kini sa Dios nga grasya. Grasya gyapon. Tanan makita nimo everywhere you kanang lingi ka bisag asa, grasya ra gyud sa Dios. Bisan kani atong kalwasan, grasya. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Diya usab sa Tito 3:5, nag-ingon diha, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Now, by the way, dunay tulo ka matang sa kamatayon sa usa ka magtutuo out of fellowship. Sa diha nga kita nakabuhat og sala ug wa gyud nato kana hinganli o kanang sugid ngadto sa Dios. Mao ni ang mahitabo nato nga mga magtutuo. This applies to all of us believers. 3 kinds of death of a believer. Carnal death, mo ni temporal. Sunod, cosmic death. Okay? Cosmic. Kalibutan nun. Kaning cosmic. Og ang ikatulo, fragmented death. Na mo nang tulo. So, di ba itong hiingon ni mo nga, the more Bible doctrine you learn, the more you think of God. Yes, maokupado ka naman sa Diyos. Okupado ka sa persona ni Ginoong Jesucristo. You are occupied. Di na ka okupado sa mga butang ng kalibutan, mga detalye kayong tanan. Lumalabay kayong mga temporal kayong tanan. So, ug daghan ka nagdoktrina nga imong nakatunan, ug imong gigamit, the more ang imong gugma to sa Dios magkasamot og unsa kainit og intimate, so close to God. Now,
Kita mga magtutuo, kita gimanduan man ta sa paghuna-huna, sa huna-huna sa Dios. Believers are mandated to think the thinking of God. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. O diha usab sa Isaiah 55:8 and 9. Sa tigingon sa Isaiah, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So, to show our love to God, kung saan ito pagpakita sa atong pagpadayag sa atong gugma sa Dios, we have to set the right priority. Unsa man gyud ang gustong pasiuna sa kinabuhi? God and His Word. Di man nina. Kay God and His Word kining duha are the two immutables in the entire universe. Ang Dios ug ang iyang pulong. Duha ni ka mga di na mausab. Two immutables. Okay? Wala ay pagkawagtang. Kung sa giingon diha sa pulong sa Dios, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Now, diha sa Colossus 3:3, nagaingon ka na nga, we are dead. No, kining dead diha, mao ni positional truth ang atong tinuod nga kahimtang nga kita patay na tanining atong sala. Okay? Supposed to be dead to the old nature. Ang old nature ato na nang kaamgid nga mo na una natong bana. Okay? Ug atong gidiborsyuhan ng atong bana ug karon ang atong bag-ong bana kinsa naman si Ginoong Jesucristo. So for we are dead, positional truth, and your life is hid with Christ in God. Now, kining tanang mga butang, nahimong posible lamang tungod sa grasya sa Dios nga nagalakip kini sa atong pagkabanhaw na unya. God will raise us believers up, kitang tanan. Ayaw na kalimti, banahon kitang mga magtotoo. Now remember, being in union with Christ, that's positional truth, maunay sinugdanan sa kinabuhis magtotoo after salvation. The Holy Spirit sealed the believer for eternal security. Maunay eternal. Ang ato bang dayo nga pagkasiguro, eternal security. Now, of course, ang eternal life is imputed nga itong mga magtotoo once and for all. Hatag dayo ng eternal life once naluwas kita. How fast nga kita naluwas? Once we say, I believe, 1/60th of a second. Unsa kapaspas ka na. Now, timani kaning maong doktrina. Once a believer, always a believer. Wala ni pagkatangtang. Apan, subo ngayon palandungon nga, there are so many believers just take these things for granted. Walang yun nila kinihatagi o gibugaton. One reason they just neglect and take these things for granted is unsa? Na ang ilang mga priorities sa kinabuhi sayop. They have wrong priorities. Thus, ang ilang pagtuo is not increased. Dili yun kanang muuswag dili. Now, saan pag kanang uswag, pag-ugmad sa pagtuo, pinagis pagpatalinghog, pagpaminaw, pagtuod sa pulong sa Dios. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, 1 John 5:11-12, eternal life
is in the Son of God. So, he that hath the Son of God hath life, eternal life. He that hath not the Son hath not life. Na, wa siya kinabuhing dayon. Now, Ephesians 1:4, nag-ingon usab, God has chosen us in Him. Chosen, elected. He has elected us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Now, of course, kita magtotoo ka ba o dili magtotoo? Kita nagatubang niningingan lag big V. Dako nga V. Volition. Kini atong giatubang kining volition every moment of every day. With that freedom, volition, mag-uban gyud na ang responsibility. Uban niya na. With that freedom goes responsibility. Now, of course, kita miambit naman sa kang Ginoong Kristo nga iyang pagkaanak, sonship. 2 Timothy 2:1 kana. Sonship, huios or teknon. Unya, heirship, atong pagkamanununod, sanctification, pagkabinalaan, o ang atong pagka-sacerdote, priesthood, o atong pagkasakop sa harianong panimalay sa Dios, 2 Peter 1:11. Now, sa diha nga kita kanang padayon sa pagka-negatibo, kanang karnal, naglunang mangyuta sa mga sala niya na. Ang kalagmitan niya na musangko sa imong pagka-reversionista. Mao na nga, giingon nato nga, wala kay kapuslanan alang sa Dios. You are now useless. So, dias Philippians 3:18, kung nagsuwat ka diya sa imong notebook, ini mga bersikulo ha, Philippians 3:18, nag-ingon ka na nga, you become an enemy of the cross. Kay reversionista ka naman, enemy of the cross. Kaaway ka na sa cross. Sunod, yan lang kapaog, enemy of God. Kay reversionista ka man. Kaaway ka na sa Diyos. Bisan og magtutuo ka, panahimog kang kaaway. Gawas pa niya na, tungod sa imong pagka-reversionista, ikaw gitawag nga hater of God. Kanang pag nagdumot sa Dios, just imagine that. Hater of God, nagdumot ka na sa Dios. Unya, kanang double-minded na mana diya sa Santiago 4:8. You become double-minded. Unsa man ning double-minded? Nagaliyok-liyok, dali ra kang mailad. You see? Manibot pa sa buting double-minded. O, niya pag yun, gidugangan pag yun. 1 John 3:8. Kung sa'y gisulti niya, ikaw na himong kanang friend of the devil. Higala ka na sa yawa. Just imagine, friend of the devil. Nanas 1 John 3:8. Apan kita nga mga magtotoo, we have been crucified with Christ, Galatians 2:20. Mao na nga kita, we have to live by faith, not by sight. We have to walk by faith. 2 Corinthians 5:7. Now, diha bitaw gihanay diha sa 2 Timothy 2:11, if we be dead with Him, okay, we shall also live with Him. Klaro man na. Kaya namatay naman tayo uban ni Ginoong Kristo. Namatay kita sa sala o sa kamatayon. Okay?
Kay mo man gi kanang defeated. God, the Lord Jesus Christ, defeated all this. So, if we be dead with Him, we shall also live with Him. 2 Timothy 2:11. But Romans 6:8 po, gidugangan, we will also live with Him. Tiyaw mo na. Kita uban kinabuhi, uban kaniya. Now, sa atong pagpadayon, sa pagsibog sa unahan sa atong espiritualong kinabuhi, as we move on in our spiritual life, nalagi ito ang ingon nimo nga there are occupational hazards like unsaman reaction, mag-uban na ba ning reaction o distraction kay mo react ni ka mo unsa na Bisayang mo react mo kanang marag lisod na ni Binisaya kanang mo sinta, okay, mo man tingali na hustong Binisaya kung mo sinta ka na madistracted ka na usta murag nabalda ka na. So kung ikaw mo sinta react mabalda ka na. So human yan na kay wala naman kay kalipay. Kaya mawa man na mong kalipay kung na-distracted ka na tungod kay ikaw yung sinta. Then, mahagbong ka na karon og magsige na kagpangitag ikapuli sa imong kalipay. Kasi kaniyadto ang kalipay nimo maong pagtuon sa pulong sa Dios. Kalipay. Mo to una nimong kalipay karon kay nawa man. Kay gumikan sa imong pagpakasala, pagpuyo dito sa CD1, CD2, sa imo ng kanang pagka-karnal, nahog na karon pagka-reversionista, wa na kalipay. Mawa magid ang kalipay nimo. So karon mangita na kasi mo kaugalingong kanang paningkamot ikapuli sa imong kalipay kaniadto. Mao ni ginganlan in English frantic search for happiness. Na kay frantic search ang kadipo-dipo ka ng pangita. So adto kas mga kahilayan, mga kalingawan, kalibutanon, mga katawa hudyaka, Allah, ato na, mga kalipayon sa kalibutan, uban na ng mga pagpagkasala. Isip mo na frantic search for happiness. Luoy na imong kaimtang. Og ikaw, useless ka na alang sa Dios. You are now way kapuslanan sa iyang unsa gingharian nga niyas kalibutan pagkakaroon ang gingharian ng mga magtotoo nga nagapadayon sa pag-alagad sa Dios. So, and as we advance spiritually, kung kita nagatubo spiritually, we will be facing kaning 8 ka momentum tests. Kay testingan naman ta. Di man po testingan kung kuwang pa nga itong unsa na kanang pundong ang mga pulong sa Dios. Kaya ang omniscience sa Dios, nagkakahibaw man siya. Angay na ba ning maong magtotoo nga testingan, suwayan gyud unsa kalig-o na ang iyang pagsalig, paglaom, pagtuo. So, mao ning momentum test nga 8 ka buok ni. Unsa man niya ato nilakbitan. Number 1 gyud ni OSN, Old Signature. Sunod, mga tao. Sunod, imong pangunahuna. Sunod, mga sistema nining kalibutan. Sunod ang imong pagkamapahitas una. Sunod ang imong kanang madinumtanon, hatred. Sunod ay disaster na. Testing niya, momentum test, disaster. Ug ang kinagrabihan yung test, pagsuway mo ang prosperity. Pagsarag yun yung pasar ni. Kay
Diyan mo na. Di ka na, uswag ka na. You have been prospered. Nadato ka na. Nagdaghan ng imong mga deposito sa bangko. Ano sa pa? Nag-asinso, nagmayo imong negosyo. Nagkadaghan yun. Uswag yun ka, prospered. Karon, testing na. Kung musigi pa magkagtubo sa pulong sa Dios, musigi pa bagas imong spiritual momentum. You see? Mga nahong ni mga daghang mga magtutuong pakyas nini. They failed. And we cannot afford to fail. Hosta? Nakita ni mo na? Walo ni. Ato ning tutukan as we go along nga. Duputan yun nato ning hanto maklaro ni mo. Thus, every believer faces phase 2 of God's plan. Okay? Mo ni gingon no believer in time. Kaya kita mga believers in time man. So, bantayan na to kanunay. Matngunan na yun na to. Set your mind on those things that are above, not on things below. O na. So, dihas versikulo 2 niya nagkulo sa stress. Ang usa ka magtotoo, either mupadayon to set his mind on things above or on things below. Di ba niya, ang set your mind sa Grigong pulong phroneo, P-H-R-O-N-E-O, phroneo, meaning to keep on giving serious consideration. Sabi niya siya, una-unaon og pag-ayo. Una-unaon pag-ayo. Serious consideration. Now, diya sa Roma 6, 1-7, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein? Diya usab sa 2 Timothy 4:8. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Just imagine, the crown of righteousness, ang purong-purong sa pagkamatarong. 1 John 2:28. And now, little children, kining children din ni teknon sa Grigong pulong, nga nagkahulugan og tinunan, student. And now, little children, abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Tinood na ba mga magtutuong mga uwaw? Yan ang panahon na. Evaluation time, mga uwaw. Kitang tanan tagsa mo tubang ng Ginoong Kristo eh. Di na ka makapanawag sa imong mga hinigugma, imong ginikanan, imong mga igso. Tabang isa ko. Di na. Individual ang atong pagtubang sa dili kay hukman kun dili evaluate ton lagi. Excuse me. Di mo na kalikayan. Okay? So mo na nga naiuban nga mga uwaw tungod kay ang ilang mga binuhatan, mga tawhanon naman. Human good. So, why ganti? Kay kaamgid man na o kahoy, kugon o dagami. Duslita ni mo na masunog man, muugdaw. It will burn up. It will be burned up. Apan ang mga magtutuo nga tuman sa ilang kanang plano sa Diyos sa ilang kinabuhi, pinagis paggamit sa mga pulong sa Diyos, then kadto mga binuhatan nila na hog kana og gold, silver, precious stones.
Si og kana di man na masunog kung imong duslitan. Mao na gantihan. That is the only kind of good that is rewardable. Ug ang Dios mo hatag og ganti niya na. So, dinhi ta kutob atong ipadayon ni ugma, atong tiwason na ni ugma. Kay nakitay bagong pagahisgutan og ato lang ning kanang lakbitan nimo kung unsa kining atong sunod nga just a review, okay, a preview of next attraction ng atong paghisgutan, atong balikon, atong paghisgot sa hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Kaya napay daghan nga wa pag yun maka kanang tugkad unsa kining duha ka mga kinaiya ni Ginoong Kristo samtang dinhi siya ining kalibutan na. The hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Mao na atong tun-an sa sunod. Kaya ito maninghumanon kining doctrine of grace, ugma, magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamo ug dugang bahin sa imong mga kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pag-uban kanamo pinagi sa pagtundo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo. The only mentor of truth. Thank you, O Lord, for this Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. We pray, O Lord, that you use this ministry sa imong o sigon sa imong plano. Nagpasalamat kami niining tanan. Dili kami takos. Dala kami pagbalik ugma, niining napita, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong, pagsibog ngadto sa unahan sa among Kristohanong kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.